Hoy, hay! Unsa man ka diri? Sa maning bataan ni mangurat man ka nung sa ka. Namaklad man siguro ka na kung sa mga sige magagusubok. Hilom ba? Sini mo tanaw-tanaw dira. Walo kayo chika. Pre. Eka may ka, pre. Kailam ko, ana, pre. Childhood friend ako na, si bro man na. Bro. Oh, kababata na ako na, sabay. Ngayon na sa una, magtindog. Ayo. Diyos. Lalakin no na siya, pre, sa una. Pero karon pre, walop na kayo, no. Tsaka Walop, kayo, pre, dalaga pre, na kayo ba? pre. Irito, tika na. Ito gani ko. Di ako'y bahala na, kay Irito, childhood pre. friend man ako na. Muadto na, dire. Librehon takaw niya pag makuha na to na siya. Bro! Puti ka may ikaw, manena, bro! Las gawan ni mo yung nakauli naman na ikaw, sabi! Krasa na ka diriya, bro! Last month ro, oy. Las gawan ni mo, wala ka naging kung sa kuha lagi, wala ka na paibalo! Nabuang. Lingkod sa diriya, mang istoryana isa, lingkod sa diriya! Buti ka mo, bro, ning uli ka diriya! Kunya, kamustan mo si mong uyab? Wala na may, oy. Mao day ni uli ka kay sad girl day ka, ha? Quick skip tiradan mo diriya ba, pero... Sure ball ko bro, sa imong kagwapa bro, daghan gapoy ka panguyab sa imong ba? Good, pero dili man ko sila bet. Mao na kay pilian kayo ka. Dili man sila ana, pero namang gud ginatawag ng ideal man. Hinuon bro, kay gwapa mong gyud pug kayo ka, puti, walop niya, piti-piti. Pero unsa may mga type nimo sa lalaki day bro? Una, kanang neat and clean. Neat and clean? Clean. Maingon anak bro, neat maingon anak bro. Ito po siya. Impyado gani kaning susunod bro, unsa pa man bro? Siyempre, kanang lalaki, bud ganay kwarta. Kwartahan. Kana bro, tanawa bro, daghan kayo bit-bit bro, giyog bro. Pertahan anak bro no. 20. Tahan pod. 30. Tapos siya kapalit. 40. Grabe kwarta yaw di may hapoy. Tama po ka pero unsa pa may ikatulo bro? Siyempre, kay hawd ba mo sayaw? Kana pong hawd mo sayaw? Sa ato pa, dancer. Dancer. Kana bro, mayo mo sayo no. Napoy talent. Mayo na mo giling-giling na. Suda ni may mong dancer oy. Unya, unsa pa man bro? Wala pong mainom po. Mo inom? Mo inom day ha. Kana bro, niinom bro. Mo inom, pero kanang dili tuba. Kanang hard. Hard! Gusto ka hard di ay? Hard day ha. Grabe ka hard oy. Oh, kana bro, hard na iginom bro. Pero kanang moderate lang. Moderate lang. Moderate lang. Okay, kana. Whiskey. Nana lang. Pase lang. Hinay lang gud ra no sa chill ra man dagdari. Nyo, sa pa bro? Siyempre, gusto ko ng breast out. Breeze out! Breast out. Gwapo yun po na bro, para manli kay tanawon man no. Grabe naman ni ka-out niya akong breast oy. Unya, sa pa man yun bro? Isa pa, kanang dakog lubot. Dakog lubot. Para changke puwet. Ala, tanawa bro, kana bro. Kana bro, tanawa. Grabe naman yung bat oy. Okay man, pero na magpato. Syarog di pa ni magustuhan yung unahan nga klaseng ideal guy. Unya bro, mo na yun ang imuang gusto nga karakter sa usa ka ideal guy. Oo, noon na. Pero na po ko'y pinaka-ultimate dream guy. Ultimate dream guy? Saan na bro? Gusto ko akap.